So unsay gibuhat sa amahan munang ngay John 3:16 kinsay naka-memorize, for God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believeth in Him will not perish but have everlasting life. Kung tag-aon bitaw nimo nga bersikulo, naadya ang word nga Valentines, mao na perfect nga Valentines. Amen? Somebody who died for us. Muna'y tinuod nga gugma. Si Kristo ang tinuod nato nga Valentino. Nagpakamatay siya para nato. Siya ang halad, siya ang nahimong sacrificial offering. Kay siya may perfect. Wala man sa isa. Amen? Asa si Jesus na tao? Kang Maria. Muna si Maria makaigsunan in the Bible, nag-conceive siya sa gahom sa balaan ng Espiritu Santo. Muna nga si Jesus dili sa bunga sa countercourse between Joseph and Mary. Muna nga si Jesus is the ultimate blameless for sacrificial offering, for substitute sa paghalad. Amen? Kay hingpit si Jesus, walay sala bisang gamay. Maunay good news nga si Jesus namatay para nimo. Siya ang nahimong bayad sa atong sala. Maunay gasa, muna gitawag grace. Amen? Amen. Si Jesus ang gitawag nato grasya. Ang kaluwasan grasya rani, nagrasyahan rata. Episode 2:8, you have been saved by grace through faith. It is not by your works, it is a gift coming from God so that no one can boast. Walay makapanginambog ha. Maluwas man siguro ko Brad kay buutan man ko nga tao. Maluwas man siguro Brad kay ako kapatay. Maluwas man siguro Brad kay maghinatagon man ko. No. Salvation is not guaranteed by your own works. But the only guarantee for salvation, it is what Jesus have done at the cross of the Calvary. Amen. Amen. Muna yun si Jesus, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No man's coming unto the Father except by me. That is the ultimate way for salvation. It is by Jesus. It is by Him. Amen? Si Jesus mo'y nahimong grasa nato. Siya ang grasya nato. Grace means unmerited favor. Amen? Kusat ang gitagaan. Wala ta naning kamot aron maluwas. Gitagaan kag grasya. Gitagaan kag kaluwasan. Libre o walay bayad. Ang problema karon kung wa dawata sa tao. Ang problema karon kung wa pod atin manas tao. Amen. Humana si Jesus nagtanyag siyang gugma. Naana ni nato karon, it's up to you how you can serve God with all your hearts and how you can give your life. Unsa man imong ikabalo sa Ginoo, actually wala man gyud, pero at least masurrender imo imong kinabuhi. Maghinulsol ta. Amen. Unya mga lag sa imong dila o sa imong kasing-kasing. Tungod kay ang pakigrelasyon sa Dios dili lamang diya sa imong tumoy sa dila o sa imong baba. Siguraduha nga tinuod ka na higugma sa Dios gikan sulod sa imong kasing-kasing. Law gikan karon imong isugid sa imong baba na si Jesus, siya ang imong Ginoo. Siya ang imong agalon. Ang pulong Ginoo meaning agalon o tag-iya sa imong kinabuhi. Now, before ko mag-ampo alang sa tibok pamilya, magahimot ta makaigsunan ining gitawag og covenant prayer o sa kasimpleng pag-ampo. Himo ako nga imong mananabtan karon, ayaw ka ulaw makaigsunan. At least imo ning pagabuhaton karon sa kinasing-kasing nga dunay pagtuo nga diin karong orasa imong abiyan imong kasing-kasing imong ididikit imong kinabuhi. Ang nahibilin imong kinabuhi karon imo nang ialagad sa Dios. Nauban ka na kung hindi ka pag-ampo, kung pwede nimong iisa ang imong isa kakamot as a sign of surrender, uban ka na kung hindi ka pag-ampo, ayaw ka ulaw buhata sa kinasing-kasing. Kung buot ka, uban ka na kung hindi ka pag-ampo. Langit doon nga mahan, ako balikon, langit doon nga mahan, Diyos nga magagahog sa tanan. Pagong gidawat ang imong mensahe karon. Salamat kay Diyos nga imo kong gilikon karon.
nga akong masabtan nga ang paagi sa kaluwasan pinaagi lamang kang Kristo. Amen. Ako ito nga si Kristo namatay ginubong ug nabanaw tungod kay gibayran ni Jesus ang akong sala nga akong nabuhat sa una-una sa pulong o sa akong binuhatan. Ginoong Jesus, karong orasa hugasan nimo ang akong kalag, ang akong lawas, ingon man ang akong spirito. Ako kang giangkon, nga akong Ginoo, nga akong hari, o akong Diyos, o akong manluluwas. Karong orasa, Ginoong si Kristo, isulat akong ngalan sa libros kinabuhi. Amen. Hinumdumi ako sa adlaw nga ikaw mo balik. Kining tanan, akong gipangayo, gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Kapili mo awit sa awit.